Ani ay makapalipay alang sa mga senior citizens sa Dakbayan sa Mandaue kay sudning buwan na ibalay-balay sa paghatag na ang ilang financial assistance. Ang report ni Femery Dumabo. Aron makatabang pa gitugan sa mayor sa Dakbayan sa Mandaue, Jonas Cortez, ngaya pod na ngadto sa ilang mga rehistradong senior citizens sa sunod simana o kaha human gyud dayon sa Semana Santa. Hatagan sila sa tag 4,000 pesos nga financial assistance ang kapin sa 18,000 ka mga rehistradong senior citizen. Ug aron masiguro nga mapatuman ang social distancing, ihatod na sa kabalayan ang maong hinabang. Ayaw mo kagool. Ayaw lang mo guwa kay ang atong procedure ani atong ipanghatod house to house nato ang financial assistance sa atong mga katiguangan. Niadtong panahon no katong maayo wa pa ning COVID nang hatag tag financial mas gikinahanglan karon sa atong mga katiguangan. Samtang nakigalayan ng Mandaue City Hall sa ubang 15 ka barangay sa syudad nga wa pa kapanghatod sa tag 5 ka kilong mga bugas. Kay patabangon na ang mga konsehal sa Dakbayan ug ubang kawani sa Mandaue City Hall. Gipasabot ni Cortez nga kay nagrepack og nang hatod usab sa ilang kaugalingong mga food packs ang maong mga barangay. Contemplating of having a distribution nga atong patabangon ang atong mga city councilors. Atong gi-deputize nako ang mga city councilors no nga each districts nga mukuan sila, and we're planning atong ipakuan ang tanang job orders katong work from home, katong mga kuan nga ato silang pa tabangon sa distribution sa kaning bugas. Kini aron usab nga sa sunod simana mahimo na nila ang kaduhang hugna nga pagpangapod-apod ning higayuna lakip na sa makadawat kadtong mga temporaryong nawad-an sa ilang trabaho ug bisan na ang mga nag-abang lang. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si Femery Dumabok, Balitang Bisdak.